Unsaon nimo pagkahibalo nga imong tinuoan naka-align sa pagtulun-an ni Ginoong Kristo? Sige. Maila nato nga kanang iglesia iya sa atuang Ginoong Kristo. Pinakauna, syempre naay koneksyon sa atuang Ginoong Kristo. Buot ipasabot, kanang maong iglesia ato ang masuta or ato ang matrace ang iyang kasaysayan gikan karon nga panahon paatras sa atong Ginoong Kristo, kay dili man bakakon ang Kristo nag-ingon nga ako magauban kaninyo kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. So buot ipasabot, walay gutlo sa segundo, minuto, adlaw, oras, semana, bulan, tuig nga muhunong og uban ang atong Ginoong Kristo niining maong iglesia. So gikan sa pagkatukod 33 hangtod karon, kanang maong iglesia existido. O, naglungtad na. So kung naay mga iglesia nga nag-angkon nga sila iglesia gitukod ni Kristo nya, pagka manibuto lang sa 15, 16, 17, 18, 19 hangtod sa 20th century, angkon-angkon nga sa tinukod ni Kristo, magpabilin ng bugos karon, wala may connection kang Kristo. Bisan pag kamilyon mo magbasa ng Biblia, kamilyon mo magmuangkon anong nakasulat sa Biblia, magpabilin mong bugos, ano man kay wa mo may connection kang Ginoong Kristo. Ginoong Hesus nag-ingon pinaagi sa sumbingay diya sa Matthew City 15 ngadto sa 20 nga daghan kayong mga mini nga propeta karon ug Tinuod kaayo nga daghan gyud kay nga mga mini nga mga propeta nya. Syempre gisulti sa ato ang Ginoong Kristo nga sa ulahing mga adlaw. So buot ipasabot, kanang maong mga mini nga mga propeta, mini nga magtutudlo, manungha na human mukayab ang ato ang Ginoong Kristo didto sa langit. Nya remember, ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana, iglesia man gitukod sa ato ang Ginoong Kristo. So therefore dili siya mo igiingnan ni Kristo nga mini nga propeta. So ang mini nga propeta, kanang ulahing mutungha, ulahing nga tawag ini mubuto sa simbahan nga gitukod sa atuang Ginoong Kristo. Eh, ang pangutana, ano sa din ang buto ng mga sulpot, ng mga born agoy, mga Protestante ug uban pa? Nang buto na sila na ang Iglesia Katolika Apostolika Romana. So buot ipasabot, tama ang gingon ni Kristo nga sa ulahing mga adlaw na mga mini nga mga propeta manungha, ug kining maong gitawag og mga mini nga mga magtutudlo, mini nga mga propeta, mo nang ato ang gireaksyon ng karon usa na na. Nya at the same time, kanang mga pundok gawa sa Iglesia Katolika Apostolika Romana, mao na tong mga tawag ining mga mini ug mga bakakon nga mga magtutudlo aron paglingla sa makalag sa mga tao. Ilogo nila gikan sa iglesia gitukod ni Kristo, pagka man ilang ang kunon nga ila kay kuno maluwas po daw pag naa daw kuno sa ilang iglesia. Sa bersikulo 20 nag-ingon siya, "Busa mailhan ninyo ang mini nga propeta pinaagi sa ilang binuhatan." Tinuod gihapon na, nga naman tungod kay ang binuhatan sa iglesia gitukod ni Kristo, pagsanto sa gitawag og kalag. So mao nang dili gyud pwede nga mawala kining maong iglesia gikan sa unang siglo hangtod karon, ngano man kay kung mawala ning maong iglesia, ang mahitabuan na way kalag nga masantos, way kalag nga gitawag og maluwas mo bin nagbitbit sa kaluwasan nga gihimo ni Kristo didto sa krus. So buot ipasabot, pag naay mga pundok manungha lang sa 15, 16, 17, 19th, 18th to 20th century, kanang mga iglesia nga wa mulungtad gikan pa sa unang siglo hangtod sa ika-15 ka siglo ay bugos na, fake na. Nganong tawag ining fake man? Kay wala man nagbuhat sa makaluwas ng buhat nga gihimo sa tuang Ginoong Kristo. O ikaduha, ikaduha nga tawag ining punto, gawas sa buhat sa gitawag og pagsanto sa gitawag og kalag, mailhan nato nga mini nga magtutudlo na tungod sa ilang gibuhat nga pagpatay sa mga kalag sa mga tao nga naa sa sulod sa iglesia gitukod sa tuang Ginoong Kristo. Mo na nga maningkamot gyud sila og pangabig sa mga Katoliko nga mga inosente. Kuhaon nila sa ato ang gitawag pundok, ipaadto sa ilha, ipaila nga katong ilang pundok iya ni Kristo. Pero wrong, mali, mali. Ngano man kay mga pundok ka basta gawa sa Iglesia Katolika Apostolika Romana, gitukod ng mga tao, gitukod ng tawag ining mga mini nga mga magtutudlo, mga bugos nga mga magtutudlo aron paglaglag sa mga kalag sa mga tao paadto dito sa impyerno. So buot ipasabot, kanang maong mga tawhana, kanang maong mga pundo ka, murders of souls na. Mas kuyaw pa na sa gitawag og pampatig-patay. Ngano man kay ang uban physical ang pamatyon, kana sila kalag gipamatyon. Buhi pa ang ilang lawas, nasulod sila sita, pero ang ilang kalag patay na. Igsoon, karon, naay nagpaila nga tinukod sila ni Ginoong Kristo. Pero og tan-awon nimo ang ilang binuhatan, imong makita nga grabe gyud kangilad. I-search nimo ng Inquisition kung dili ka motuo sa ilahang pagtulunan, patyon gyud ka. Mo na ni klaro nga tawag ining story sa mga pastoy. Abi ninyo nganlo, ngano gihimo nilang puhunan kanang gitawag og inquisition, kay ang ilang una-una pagpamatay daw kuno ng inquisition. Katawa lang ta. Sa definition pa lang sa word ng inquisition, mali na sila. Ngano man kay ang word nga inquisition, ang buot ipasabot ana, inquiry, to inquire. Nya at the same time, yes, ang Simbahang Katolika mo ay naghimo ni ining maong gitawag og tribunal or ni anang maong gitawag og korte kung mahibaw-an kang irihis ka. Buot pasabot anang irihis, nagtudlo kag mga butang nga gitawag og dili pagtuo sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Ang pinakabug-at nga silot nga ihatag ana is excommunication, tanggalon ka pagkakatoliko. Unya kung nagbasa ni si Pastoy kini nga atong migo nga tawag ining nagpaila nga kaning nagtudlo daw kuno sa gitawag og insakto, kung nagbasa gyud ni sa tawag ining kasaysayan na ay rason nga nung gipatay sila og kinsa ang nagpatay. Dili ang Simbahang Katolika mo ay nagpatay, kun dili ang nag-execute sa ilaha kadtong gitawag og gobyerno. Ngano man kay ang mga irihis kaniadto sa mata sa gobyerno, rebelde. Bisan gani sa tuang nasod ang tawag ini nga rebellion, ang bug-at nga silot ni ana is a death penalty or capital punishment. So mo nang kaniadto kay rebelde man sila sa mata sa gobyerno, dakpon sa gobyerno after a trial dito sa tawag ini nga tribunal sa inquisition, dakpon sa gobyerno, i-trial na pud og usab. Unya kung di gyud siya mo deny sa iyahang dili gyud niya i-deny or di gyud niya tawag ini nga iyahang kana bang i-deny ang iyahang gitawag og pagkairihis. Oh, so ang mahitabo ana, silutan sa gobyerno sa silot sa kamatayon. Di lang Simbahang Katolika may naghimo ana. Nya butbot po nang giingon ni tawag ini ni Pastoy nga mingon sila nga pag di ka mo tuo sa pagtuo sa Iglesia Katolika Apostolika Romana, patyon ka. Pag sure ninyo oy, pagbasar go magtarong nga tawag ini kasaysayan, ayaw na puro story. Inyo pag yun ang tawag ini bakakan ng inyong mga membro aron dagko mog 10%. Mao na nga sa panahon sa mga Espanyol, si Magellan dinhi, kung dili ka motuo sa ilahang pagtulunan, impas gyud ka. Gahimo na po ni story ning pastuya ni. Asa ba kakita na nga sa panahon ni Ferdinand Magellan is patyon ka kung dili ka motuo sa pagtuong Katolika? Story ni tawag ini Pastoy. Ambot og kinsa kay asa ka siya nakaba naka dungog ana nga chismis nga sa pag-abot ni Fernando de Magallanes, patyon ka og tawag ining dili ka motuo sa pagtuong Katoliko. Wrong, mali. Ang tawag sila ha, conquistadores, dili invaders. Pataka lang. Sumala unsa ilang gibuhat ngadto kang Lapu-Lapu. Wala mituo si Lapu-Lapu. Mo na nga nakigpatay sila ato. Another story. Ano sa man hitabo nga nawalihan sila Lapu-Lapu aron makaingon sila nga gipatay sila Lapu-Lapu aron tawag ining wala mo dawat sa pagtuong nga Katoliko? Asa naman tan unsa ninyo gipangbasa, comics? Ano sa nahitabo nga sila Lapu-Lapu ni sukol tungod kay ipugos ang pagtuo sa mga Espanyol ana nga panahon? Pataka raman tawon mo eh. Ay di, di, ayaw mo tawag ining pataka. Tudloin ninyo insakto ang inyong mga membro aron na tawag ini mutuo sila sa inyo og kamatuoran. Dili kay mag-imbento mo og tawag anang story. Pagbasa mo tarong og kasaysayan. Pagbasa mo tarong og kasaysayan, si Fernando de Magallanes niabot sa gitawag og Pilipinas sa dihang niabot sa dito sa Mactan, nagtuo sa gitawag og sa Lapu-Lapu nga ilugon ang ilang lugar dito kay ang pagtuo ilugon. Pataka lang.